Hi guys, hello, welcome sa ato ang YouTube channel ni Madam Pislat guys, no? O karong buntaga guys, mulag-laag ko pero dili sa city ato mis pabukid na pud mi. So mangita kog mga kanding guys nga akong gusto kana mga puti ug color ba nga akong paliton. Bet tanaw nato kung makapagbata adto mi sa San Antonio nga lugar. Okay, see you guys. So dara guys, on the way na mi. Kung kauban diri ang palahubog dara. Oh. Sulti dewi ne? Oh. Ha? Kay bawo kuno siya mopilig kanding guys. Mopili kuno siya kanding nga dili palahubog pareha niya. Kanding ang daot niyo. Ha? Unsa wen? Daot niyo. Pareha nimo kadaot. May ari na niyo tambok. Magpili kambok, ikabot dito, daot nyo. Narabay kanding binumbahan? No? Amba. Sa pronset niya si Jerome mo. Dara Jerome mo yung. Hey guys. Lahubog sa nako. Driver as always. Lahubog sa nako. Ikaw yung number 1. Ikaw tagbog. Kuan. Kuan na yung kao kay kabati na nagtanaw noy. Way bomba. Way bomba sa nila. Tingnan ni Mao nang kuan, wala ka mligo, na mag-aircon ta diri ni Mao tang tik-tik dire. Ha? Tole. So guys, no, mag-amping gyud ta guys, no, mag-amping ko karon ug kanang maupta akong gipauban si Winnie guys kay kanang sito-sito kuno gamay ra dahil ang sito ni Mao Winnie, di dai dako. Ha? Sam sa ning itik, oy, kasi manig panawag ni mga itik. Disturbo. Sa mga itik, Winnie. Sig panawag. So, naka-experience ko no si Winnie nga, unsa to Winnie? Nga namalit niya, ni birumbahan, pagkaugma, nangatiklo. Patay, magtubig, bomba di ko na pag-ilaw. So, mauni ang agianan guys, no? Padong misagay. So mao ni liko-liko ang agianan diri pero nindot yun. So shout out kay ni kuan ni Kalingawan ni Ma'am Silka kay upariya sa nag-view ning iyang asam dapit lunas dong to pato asunahan. Bigas nga pasay. Upariya po nag-view diha sa ilahang dapit nga bukid nindot po kaayo tan-aw no. So dara. Yaman bayar si Truk ro dire bol, sungnog bol. Ako ada, nagsunugan de. Ah, din he. Nagsunugan niya. Dito. Oh. Wala ning paut ng mandia. Sunog. Sige yung adto, wag yung kato. Basing linya. Uwan mo sa tuwin niya, kuya o baya. Mao ni ang dalan, hangtod gini padung sa abot migsagay. Kumao ni din di ay? Oh, dahan to nasunugan. May naman, na naman. Nagkakaon ka oh, kasi na mga tent. Mano nasunugan gyud. Kung may mga bayan Oh, surat. tanawaran ng mga view diri guys, grabe. Tara. Nindot kayo. Pista So, din. Tara. Pila din ni Ribul. Mao ni diri guys ang agianan hangtod gini sa Sagay din adto sa San Antonio, no? So, dara. So, naanami sa Sagay guys. Sagay na gyud ni. Karon ang among pangitaon na sad adto daw San Antonio daw may mga tonya. Wala pa may kaadto dito guys, tanawon sa nato. Lapad na kay ilang karsada. So winihot buhay pa kadya. So di arami dapit sa Ilihan guys. Sumana man tong Sagay no, Ilihan na sad. Dara, Ilihan. Parehara sa view sa tuwa guys. Pero adong kay may bukid naman ni noni pero naarami sa kuan highway. So napami diri sa Ilihan guys. So abi ninyo guys, ang kanding dili jud ta anak magkaganansya. Kay kanang di gyud mas maayo pang kuan boy ba kay makaganansya pa ka pero kanang kanding dili gyud. Pero habi lang ba no? Daghan manggug mga laki nya. Way mga bay ba ano kun manggug kayo? So ang pagsanay ana
Di gyud masanay. Ito daw mo sa bukid ba? Alam mo tayo sa bukid, Ting walay Naabot na mami diri guys sa kanang San Antonio pero mingaw man. Wala may kanding diri. kanding mga Unsa man pangitawan. gyud tapok gyud? Kanding. Unsa man di tapok gyud? Pero kanang bugo, asa lapitas bugo gyud? Merkado? Bagsakan, ay dagan. Bagsakan? Pero maniguro sa ta kanang bang walay bumba ba? Tanawin mo. Wa po rin bugo kay pista man. Pista. Pista sa duay ko anon. Dili wa mga pondoy hurot kanding gapos ang masbati ay. Kanang mga Pero dito mo dagkan kay kanding ari. pero way ka ng bumba boss? At least sa Lunes. Hapon na. May uban ng bumbahan? Ha? Uwan bumbahan. Lunes day ang tabo dire? Aw ang Marte na Lunes lang. Lunes. pero sa una Lunes man to. Aw sa una Martes man to. Sa una Marte ni usama nila. Lunes na lang di ay? Ito pandemic pag usam nila. O ya sa Lunes boss na daghan. Pero ang gari din Marte, tao na malang. Tao na ni hayop. Mana Lunes kid. Tampa. Pero sa Lunes daghang kwan display Oh, nakay Lunes kari oy. kanding Oh, daghang kanding kabaw baka. Lunes na lang usa ma orasa maayo Mga palitan. gari mga auto kay mga stress daghan mga ari man kasada mo pundok. Udto di day buntag. Tabangi mo nga kanang mag-iay nga maayo ba nga dili bumbahan ba? Ay daghan dili binumbahan kari oy. Oh ha? Nay daghan kari oy. Na binumbahan? Oh, kanang Olivia nila para ihaw, bumbahan na nila. Dili man buhi Oo, on nya, sa kere. una ingon buhi-on. Oh, buhi-on nimo. Gapon ay. Napoy mga gwapong kanil dagkog dunggan. Mamili gi mga re. Umili lagi. Oh, na may daghan nga rin magtutuan. Kada yung tingnan na Ya. mga ikaraw buhi. Pagpili mo, tanawin yung tiyan. Ako lagi. Ang tiyan di ay mo tanaw. Oo, tiyag, burot kay tiyan, binumbahan na, pero kanang piyas diyan, wala na bumba. Ayo, mo na ako masabot. Ay nang burot kayo. Kanang dako kay tiyan nga rin mga burot. Oh. Wala kung Amo na saling kita tinimal yung nila. buhi-on. Patay oy. Ay mo din na guys. Magkuha mo na, kalibang magkanding na na. Di ba? Ha? Kalibang. Kanang yung white tiyan. Ay, white Palikton. Oo. Na may dagang mangguyod nga rin. Ano, wait yan. Ay ba ako kanindi. Burot. Ay, ana mo sa kanang Sus pagkaway patuyan mo palit, swerte ani binumbahan guys. na. Goy, gabot sa inyo, wa na. Kaya ikaw ba magtaw pan lagi Oo. haon. Ito man sa ihawon. Oy. Very good. Ang mas bata kay kailangan nga ka ng tingalon. Hindi mo silang palit og laguntian. Kay biyahe ba ng ila? Kaya na ba yung uban lagi pa lagi. Oo. Basta di ay kanding nga dagkog tiyan guys. Dili di ay. Kaya bahan gagmay ra kay siguro ang burtiyan. Kaya ka ng uban nga palaban naman dako kay tiyan. hoy. Dago tanawon ba? Oo, dako kay tinawon. Ingon mo mamalita gani Kaya ako ang gidako. Ang daot na mo tambok man kay puro pas tubig nga tiyan. Ang daot. Ang kanang mga kanding diri boss di malagikan. Karila sa ato sa mga Mantalungon. Kay mga hapit-hapit lang ka tawa kay baligya. Mantalungon. Nalugo ay, daghan kay namin stock kog kanding diha. Oh, mo adto ta balik ta adto ta lugo. lugo. Loko na lang. Oh, loko na lang. Sa merkado? Kesa ka na ka sa itong may simbahan, mga tanak ka. Diha. Oh, asa ka, hay maning mamundog kanding. Na. Ah. Tagsago na ka, mutik ka bilang kanding na doon nga rin. Oh? Si adto ta lugo do. So guys, way swerte, balik na lang mi sa agya ani. Adto daw sa kanang lugo. Sa lugo daw daghan daw mamaligya diha. So mangita mi diri sa lugo guys. Dara manaog na mi guys, kay mangita mi diri sa umahan. Asa man ni dapit? Asa dapit? Dire ko no? Asa to? Asa to na naog madam? Dire? Apa dah kau ni kapon yang tidak itu santunnya. Aw, gagmay, okay raman. Agak ya. Nawa, dara lang kanding oh. Oh, dara kadagam anak-anak di ay. Ay Kuan man hindi. Lain-lain ni oy, pinalit man eh. Ay nindot suning pagka-style no. May Oh, saog nindot. ba oh. Dito rin mo San Antonio. Oh, kanao rin nabaligyan puti. Kaya balik yan eh. Puti ma kung gusto god. Kira siya ako ano na, tagas kay kuko Wala mo. magpiang lagi. Kung ano na tungkol na iyang kuko ay. Taas kay ba? Sayang napiang. Kato siya oh, katong uban no. Oh, kato. Kanang duha. Katong doha ay. Oh, pila baligyan mo ani. 5.30 lang tong doha. Ha? Cinco. 5 lang.
5:30 lang. Apela rin eh. Ikag na na. Oh, babae man akong gusto di ay. Bay man niyo. Nya katong duha babae to. Oh, pulos na bay. Katong duha? Oh, dumaga. 5 lang tong duha. Ay 5 dos na na mamay. Ah, sige. Nakere din naman pilo no? Nya pila man na. Dos ko ala ni. Oh, paano to higit na? Kami beto kapalit sa onas yung kanding to bandoy. Lagi. Balik-balik. Wana day ka bagkuan? Di nangita ko kay daghag laki lagi. Ah, pulos laki. Nya ngita ko bay. Kini siya ambot di ba kanina buros oh. May na nangubre. dili binumbahan ba? Ah, wala na kuan rin. Mao na. Ah, imo sa din ay pamamaliton, pinalit. Ah, pinalit. Five Ako to- ipundo dere nya. Eh karga do. Ako mga nindot eh. Ano? Oh, kanin. Eh, pwede ka kuan. Ano magap sa iyo? Bismil na. Daot ang kayo? Tuto lang din siya mamay. Ha? Tuto lang. Sabihin sa kong palitan. Muram nagkalibang. Wala, maano siya? Ah. So may kinaon ni nila, inaanak lang. Mga sagbot. Dito. Kuan, mga sagbot. So pila to tanan? Kuan lang ni kuan. 152 City, man to. oh, City 4. Sige. Ikarga to. Karga dito dong sa Ford. Opo ay maka pagkog mga inane. Pwede ra ko Ako ipon. na inanaw, basta puti. Puti. Batian ko anong itong. Okay na may inane oh. Oh. Mga dumaga lang. Oh, may inana. Oh. Totoo mo dito. Oh. Kuha na sad na duha ba tulo. Oh. Oh. 091030 49. 49 215. Ramil. Ikan din makuha na yung taka, ma'am. Abli at bag. Salamat ha. So guys, nakakita na gyumi kanding dara. Tulor hinon kabog guys nya dili sa puti ang kolor pero may na lang kaysa wala no. So dara. Di asa dako kay kanding diri guys. So dara. Dara. Yaking. Oh, dara sa ini. Gikuptan niya guys kay lison man ko duguan maglabo-labo magsana lagubo diri. So guys, mao na to guys ang amo ang tuyong tumong og tuyo dito sa San Antonio kay lagi wala man may kakita dito guys pero diri mi sa mga baybay no nang hapit-hapit nakakita gyud mi guys og tulo ka buok may na lang kaysa wala no dili kas kasulina. So, maura to guys, kung kinsa may nakauyon aning akong gipakita guys, no, please like, comment, and share para naman makasunod kamo sa akong sunod nga akong mga videos. Thank you for your support guys and thank you for watching. Bye-bye!